Human miikyas ang duha ka babae sa quarantine facility sa Santo Tomas, Davao del Norte. Nakit-an galayon kini og gibalik dayon sa pasilidad. Anang report ni Jandy Esteban. Alas 8 kagabi na alarma ang Santo Tomas Interagency Task Force o IATF. Human may eskapo sa quarantine facility sa Barangay Tibalog ang usa ka OFW gikan Saudi Arabia ug usa ka locally stranded individual gikan Manila. Nakuhaan sila og swab sample ni atong July 17 ug ginapaabot pa ang resulta. Nabalaka ang IATF kay basin makatakod ang duha ug galing magpositibo kini. O asa daw sila ni Agi, Mayor? Dili man na presa pituan jud nga magpan sila. So dili kanal ma'am eh. Sa gamay nga kanal ba nga makasulod ang tao. Dito sila ni Agi, pagawas. Oh, yes ma'am, yes. Yes ma'am Dan. Gilayong gipangita sa otoridad ang duha ka pasyente o giauhag ang katawhan nga i-report gilayon sa kapulisan kung ila kining makit-an. Apan pipila ka oras ang milabay, misurrender ug mibalik sa quarantine center ang OFW. Samtang nakit-an sa Kinamayan Public Cemetery ang mieskapo nga LSI uban ang iyang uyab. Wala na una gipanganlan ang duha. At least somehow, lesson learned po sa atong mga gwardiya sa pulis. Kuha naman, i-printin na nako nga masecure na yun ang atong mga bandere. Irisay sa atong mga isolation. Si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nagmando sa tanang LGU nga pabantayan gayod ang mga quarantine centers sa probinsya aron di na masubli pa ang maong hitabo. Ron atong i-strengthen ang pagbantay so tanan quarantine facility nga mahimo wala gyud makagawas. Ug ang violator sa ako nang gimitingan karon kung unsay atong hatag nga penalty para nga ang tanan nga naay makita nga dili gid pwede nga mo-violate sa atong gihimong prevention sa laban sa COVID-19. Mag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act ang mga miikyas tungod sa paglapas sa COVID-19 protocol. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.